sa pagpadayon nato o pamalandong niining Ebanghelyo ni San Juan chapter 16, niya na sa laing nindot nga pasalig ni Jesus. Niingon siya, moabot ang panahon nga mangayo mo bisag unsa sa akong amahan og ihatag kini kaninyo. Nya dili na mo mangayo pinaagi kanako, diretso na mong mangayo sa amahan. Nya ningon lang siya diri, pero karon wala pa mo nangayo og bisan unsa. Kamo nakapangayo na mo bisag unsa? Nya gihatag. Wow. Unsa may pasabot anis Ginoo nga bisag unsay inyong pangayoon sa akong ngalan, ihatag kana sa amahan kaninyo. Timan anato diri sa unang pagbasa, gisangyaw ni Apolos, mao sa nay gisangyaw sa tanang mga apostoles hangtod karon sa tanang mga santos nga si Jesus mao ang Mesiyas. Mesiyas meaning anointed, meaning manluluwas. So ang ngalan nga Jesus manluluwas, or ang Ginoo nagluwas. Nya unsa may pasabot aning iyang giingon nga pangayo mo sa akong ngalan ug di gid na balibaran sa akong amahan, ihatag gid na nganha ninyo. Bisag unsa pa inyong pangayoon basta sa iyang ngalan. Unsa man nga mangayo ta alang sa kaluwasan, di ta mangayo alang sa katagbawan. We ask things for salvation, not for our satisfaction. Sige, lingiyay mong tupad na unsay imong gipangayo karon, kaluwasan o katagbawan. Pareha nang mangayo ka nga maayo ang imong lawas, nga maayo ka sa imong sakit. Unsa man ang pangayoa, katagbawan o kaluwasan? Kana bang maayo ka sa imong sakit, di ka gustong masakit ka? Ano na, katagbawan o kaluwasan? Katagbawan. Kaya di man ka gustong magantos, gusto man kang magtagbaw. Matagbaw ramang kita basta maayo taglawas. Kanang moingon ka, mabuutan unta ang akong mga anak. Unsa man na, kaluwasan o katagbawan? Ambot lang ninyo, kamo may naay anak. Mangayo ka na, mabuutan unta akong mga anak, mahimo unta silang successful sa ilang pag-eskwela. Unsa man na siya? Katagbawan gyapon. Bikaron unsaon man nato paghimo og naa kay sakit, unsa may imong pangayoos Ginoo para mahimong kaluwasan? Zaman. Ang babag sa kaluwasan mao ang sala. Mao ang sala. So ang imong pangayoon, Ginoo, dili unta ko makasala, pinaagi niining akong sakit. Kay kana ra bang mga masakiton, mga impiernohonon sa kaigbatasan. Kana bang dali kay saputon, magsigig yaw-yaw nya ipasangil kay naa sila'y sakit. Labad ba ning una ko mga panuwaya mo, sige mo sabad ya. Gilain ba ning lawas na kong mga panuwaya mo. Maingon na lang sa noon ng mga anak, may ratag matiwas. Ano bang demanding na noon kaayo? Pangayoas Ginoo nga di ta ko makasa tungod aning akong sakit. Ana, tanawa di ba kaugma patay dayon ka? Nya unsa man na gidungog imong pagampo o wa? Gidungog kay punan pa kag laing buwan, basig makasa na ka. Ana pagkaugma patay dayon.
Na ditso din kas langit. Luwas. Kay unsa may kaluwasan nga tinud-anay nga mahitabo unta kining giingon ni Hesus, tinuod nga ako gikan sa amahan ug mianhi sa kalibutan, ug karon mobiya ako sa kalibutan ug mobalik ngadto sa amahan. Kana bang kaluwasan nga tinud-anay, kana bang makabalik ta sa atong amahan. Kung magsigi kag ampo nga ang imong balay mudako ug ang imong yuta mudako sad, nga makapanindot ka sa imong balay, makapa-extend ka, munindot, unsa man na, makapabalik na nimo ngadto sa Ginoo o gusto ka dinhi na lang kas kalibutan? Nauna, makapabalik na nimo ngadto sa Ginoo, kanang imong balay nga dako na kayo, nya tulo ra mo kabuk da puyo, nya inyong balay 1,000 square meters ang gidakon, nya 2 story pag yun, nya tulo ra mo kabuok, pwede mo magdakpanay, nya wa na jud ka magtan-aw anang nagpilit sa imong kural nga way mga balay. Usa lang gani kagamay kaing balay nga nagpilit sa imong kural, gitawag nimo sila mga squatter, imo pag yung kasab-an, imo pag yung i-demolish, nawa say relocation site, niya usa ka balay nga gamay nga dako lag jutay aning lamisas atong gimisahan, tagnapo kabuok tao ang nagpuyo, wa ka maluoy ana, nya sige kag extend sa imong balay porti nang dako imo palang haligi upat ka buok, minilyo na imong gasto kay porti gagilak-gilak porting ninduta. May pag-imo ng gubo ng imong balayng dako, or katong naas imong kural nga nagpilit, imong pasudlon sa imong balay, unsa man na, makapabalik na nimo sa amahan o dili? Nya inyo nang buhaton. No, sugo ko na sa Ginoo, pasudla sa inyong balay ang mga way balay. Sunan gagnaay mga uwan-uwan ingon anib, gahapon porting bahaa, tibuok mga lugar porting bahaa, labi na diha dapit sa may Mandawi, galisod og suho diri mga duha ting ito ka oras na mong tuyok-tuyok, murag mig isda nga naas aquarium ba, huy ka-traffic, liko abot sa, huy ka-traffic, liko na sa nakumura naman tanig isda nga naas aquarium, tuyok-tuyok ba naharagi hapon. Sus, ang ako gong gimisahan, minatay ka to in town sila si Koan, kaning sa man to nalimot na mahinong kusngan ato katubang duha ka buok diya magtiayon sa may tayon mga kapitan sa una in town nga namatay nga nadamagan sa tung motor. Tingnan na to si kana alas 8 akong misa, nakasugod ko mga quarter to 9 naman tingal ito. Tungod lagi anang tuyok-tuyok, unya ron, imong silingan, gilana, gisanapan sa tubig, tungod kay ang imong kural, mo'y nakaali na sa agianas tubig, kay imong mangikural, imong balay, wa na may agianan ang tubig niya, wa sa di mo butangig drainage, mo na ang tubig nila dito, tagahawak na kay, di naman kasod. Maluoy kanila o dili? Gubaday ng imong kural haron musod ang tubig nga tus inyo. At least ma-distribute ba? Ang ila dito tagahawak, ang imo tagatuhod sad. Kay imo mangikural, agianan nas tubig. Imo mangisiminto. Nya unsa man na makapabalik na nimo ngadto sa amahan o dili? Makapabalik. Pasabot sa Ginoo, pangayo nga unta magiyahan ta nga makahatag-tag kaluwasan, lawas og kalag sa atong isig katao, labi na gyud ang atong mismong kaluwasan. Si Kristo nag-ingon sa na siya, luwasa ang inyong kaugalingon. Maura gyud ni selfish nga kana ganing statement ba, luwasa ang inyong kaugalingon, pinaagi iya sa dayong gisumpayan, pinaagi sa paghigugma
sa imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Pasabot, di ta maluwas kung dili sad ta mo paambit og kaluwasan ngadto sa uban. Nya kun mangayo tas Ginoo alang niini, di gid na niya ihikaw, ihatag gid na niya. Mangayo ta sa amahan for the sake of saving our neighbors, kana ihatag gid na. Kadto bitang pagbagyong Odit, daghan man gitong mga naigo adto dinhi sa ato. Mas grabe pa hinon ang ubang lugar, pero experience lang nato ba dinhi sa ato. Nakahuna-huna gyud ko ato asa man ta mangayo para itabang. Akong gipasurvey sa atong mga lay ministers dinhi, mga chapel leaders, niabot og mga sa tagnapo lang kapligo nga sin nga atong ihatag itabang, niabot og mga hapit mo 5,000 kapligo nga sin. Nya asa man ta ana nga mo kantidad hapit og mga 2 million or 3 million ba to? Sudang kadaghan ato. Dili lang dinis ato hasta ngadto pikas, pero ato tong gipangayoag slat-slat dinhi sa ngalan sa Ginoo alang makaatop lang unta, di tingali makumpleto basta naalay kapasilungan ang tagbalay. Way pili Katoliko o dili Katoliko, basta naguba ang balay, butangig yung atop nga gamay, at least na ay kapasilungan. Ato tong gibuhat, tagsagot to katrak atong kumpra nga sin, nahimog yun, nahatag yun, natuman yun. Gatong pagpista na to dire, 4.5 million tong atong gasto para para makabati ang atong mga parokyano nga maduol ba ngadto sa Ginoo, makasinati o kining gitawag natog langit nong panaghiusa. Kana bang why demand partig kwarta, why taong nabugatan nga ikay angkon ani, voluntaryo og moangkon ka nindot o di sa ka moangkon, arit-aring mga slat-slat tag 100 natuman gyapon mga igsoon, di ba? Sobraan pa manggit atog 90,000. Mausad na ang experience sa mga apostoles. Wa na'y pagkaon, 5,000 katao, nangayo sila og hinabang sa amahan, gikan atong 5 kapan og 2 ka isda. Dihatag yapos Ginoo, nakakaon ang tanan, porting busuga, nasubraan pag 12 kabukag. Sa ato pag mangayo tas Ginoo kana bitang para sa kaluwasan, dili makuwangan ang grasya nga iyang ihatag, maghinubra. Sobra yun. Asway ninyo, Ginoo, makapa puyo unta kog mga tao nga karon galisod ang puyanan. Ana, hanawa di ba magsubra gina ang tao nga moanhas inyo? Lagi, awas-awas ko na. Di ka to? Ako gani, igingon ako, Ginoo, makatabang unta kog mga estudyante nga galisod in tawag eskwela. Nga karon akong ihap-ihap aw bana-bana lang, sobra na mga 300 ka mga estudyante nga akong napag-graduate tung sukad atong sugod kog dupa-dupa isipare. Oy, so sobra na mga 300 oy. Na ini-text na ko karon, Father, salamat gyud kaayo. Nako ngano man siya ni graduate na gyud ko sa akong kurso. Nako congratulations. Siya, Father, na-appeal ba ako pagka cum laude? Nako, pwede na ka mamatay. Lipay sa kay ko ba? Labi na mo graduate with honors. Nindota na. Niya, kung wapat na magsigig dupa-dupa, ngayo o gracias Ginoo, di ko kahatag ani. Ihatag is Ginoo, sobra-sobra yun. Ay, kinsa ninyo diha, individual, nakapag-graduate og mga 300 na ka estudyante be. Wa man mo mangayo. Pangayo mo. Di ba sobra-sobra ko na. Nya karon nangayo na sad ko mahurot untag kahalin ang slat.
Oh, ang atong SBF dag, sus magbuhos ra ba unta taga-BE ba? Diya sa atong second floor. Excited na ta kumutan na wato. Buhusan man sa nos-uwan. Wa madayon. So atong iampo nga karon man ta kuno to pero mura magdag-om gyapon kayo. Pero musikan floor na ta. Pas-pas kay trabaho ba? Ana. Ambot hinay man ang halin pero okay ra ni mo sobra ra gyapon tingali ni damtag mga 5 ka tuig. So ang atong halin sa atong SBF dag niabot nag 19,810 ka slots. Oh, pakpak. Salamat kay ninyo ha, syunan gani 19,810 ka slots na. Nya sa ato sang MMPP para ni sa atong Flores de Mayo nga culmination karong May 28, nagkinahanglan tag mga 10,000 ka slots, nahalina na ta og 5,703 ka slots. Oh, pakpak yapon. Kani basin pag magsubra ni ato lang sang gamiton sa lain nga kalihukan o pastoral care sa simbahan. Wagi usaan ni bisag 1 centavo nga akong gipangandoy nga musud sa akong bulsa. Sukad patong una nga nagsige ta dinhig pamaligyag slot, solicit, wagi bisag 1 centavo nga akong gipaningkamutan nga masud sa akong bulsa. Ngano man para gyud kaayuhan sa simbahan og sa atong parokya. Naghinubra ang gihatag sa Ginoo. Muna kamo nakaapil na mo aning naghinubra ug wa pa gani pangayuas Ginoo makapalit unta kog slot bisag labandira ra ko bisan pa og napuno na kus utang makapalit unta kog slot kay mo apil ko sa imong kaluwasan. Oh, naining text nako nga hapit na siya maghikog kay naputo sa utang. Sige siya palit og slot, kada niya palit og slot maibanan ang iyang utang. Grasyang moabot karon mga hapit na 3 ka tuig kuno niyang pinalit og slot, nahurot na sa kabayad niya ang iyang utang. Wa na siya utang kay nagminaw man sad siya nako. Sige kuno kog ingon ayaw na gid mo pangutang, panghatag noon. Oto ningkamot siya nga manghatag, di mangutang. O karon nakabayad na noon siya sa tanan niyang utang. Naghinubra na. Ambot lang mo sponsor man gay tingali to og kuan kaning atong prison ministry ba kada buwan magpakaon man ta, magmisa ta, magpakaon diha sa prisuhan. Last week nagmisa ta, nagpakaon, mugasto ta nig mga 50 to 60,000 sa pagkaon diha sa atong prisuhan ba dinhi sa Liloan. Mga sugod pa na atong panahon pang wapay COVID hangtod karon ato nang gibuhat aron makapaambit tas kalipay nato dinhi ngadto sa mga binilanggo natong mga kaigsuonan, sad-an ug dili kaayo sad-an na diha nga priso. Luoy kayo babae ug lalaki, mga almost 400 na sila tanan. Mo nang atong tagaag gamayng paambit na anay mo sponsor mag-ilog paganing uban nya kinsa man ning kasagaran nga mo sponsor dili mga dato nakasinati og abundance tungod sa sige nilang paambit dinhi pinaagi ani nga atong slot karon ana sa toy nitawag ingon siya nga mopadasad siya na nga kanindot ana. So secured na ang karon. Aw man naman ta sa June. July na lang atos December mo iwa pa ni sponsor. Na diyan din hinanimbam sa ning uban ron basi mo sponsor sa na. Aron sad mag-awas-awas pila ra man ang 60,000 god. Gagamay ra na kun imo gyung hunahunaon ang kadako sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo kagamay ra na. Unya dayon ang resulta mahimo dayong kang kabahin sa gingharian ni Kristo. Gingharian sa kasantos, kalipay, kalinaw, ug kaabunda sa grasya, lawas ug kalag.
material o spiritual. Muna ang kalibutan karon nagpingit sa kalisod tungod kay wa man gud ta mosunod sa gitawag og paradigm sa Ginoo. Unsa may paradigm? Ang pagluwas sa atong isig katao. Kung maglinuwasay lang kita, abunda gyud kaayong kalibutan. Kung ang paningkamutan sa Russia ang pagluwas sa kahimtang sa Ukraine o ang paningkamutan sa Ukraine o sa ubang mga allied nations ang pagluwas sa katawhan sa Russia, muhunong day ng gubat, magtinabangay dayon na sila ug mulambo dayon ang kalibutan. Pero kung ang paningkamutan sa taga-Russia nga mulambo sila og maluwas, patyo nila ang taga-Ukraine. Kung ang Ukraine san maningkamot nga luwason ilang kaugalingon, patyo nila ang taga-Russia. Magpinatyanay na tantanan hangtod mahurot gyud ang tanan. Sige, katapusan lingi ay mong tupad. Ingna sugod karon luwason tika. Sige, ingna. Sige na. Wa gyud muling ang uban ay. Sige, manindog na ta. Mga luwasonon.